May adlaw mga kating-tik, I welcome back to my channel. Karon ang akong vlog, ako lang testingan kung kaya ba nako nga dili ko masukok ang wako. Tanaw nato og kaya ba nako. Wak, bomba diri wak. Bombahin na long. Kay buok ta na magkakaroon adlaw. Busog pa ko kanang bombahin na isa, bombahe. Nanlabara ba ko ni sa imong sanina dili ka mo bomba nga naapay tae aning brief? Nga, wala kami. Masukot niya mo ako. Perubahan. Kaparehaan ni karon. Bomba na isa wak. Tunok pa man. Puno pa. Sige na, bomba na dito. Wak. Tagaan takag 20 utangon isa kay wa pa mo koy kwarta. Puno na wak. Oh. Salamat sa imong kabuutan ng adlaw. Inaot paunta na dili na mamaot, dili na mausab na kay hagkan ko ang igot-igot. Ako hugtog kit-kit. Diri. Welcome na. Kaligo na ka na ni Maho nakag-ungap. Kaligo na wat. Oy, mandi ini mga tubig wako. Sauri isa ni tubig. Wako. White tubig ba? White tubig. Kamay na lang jud. Kamay na lang. Murag di ma. Agwanta-agwantahon sa. Dali na wak. Sabi. Wako. Oh, Nga man, gihapon di ay mo. Pagtabo isa dito. Sige, nag-isa pa. isa ka ba ay? Wala sa. Gamay na lang jud og di gani kabaan ni karon na Ay, ay nako. galon nga man lupad. Damay ko ko. Ha? Iukor ka. Eh, wala magdi na maagwanta wat ng imong kalati. Sige na lang ang pangayo kwarta mo na magdi na maagwanta. Tingalig. Gamoy na lang jud og kuwang ba, gamay na lang jud og kuwang maapwa ng imong sinaon. Hindi asang pawit na ay. Wala mag Imo na gitab-an ko. Man na. Abi naglaura. Bustik mo ka na ni hinay mo tingog imo ra pagi. Wala ka nga di man ko nagtingog. Wala mag Amanda. Di magwantala, di ni mo malikayan nga, di gyud masuko. Ili ay di magwanta perti. Kaya. So kapag lisan sa may dili maka. Dugo ana nga.
challenge gani. Di gyud maagwanta la. Magwanta mo na kalaki ni Wako. Patay lang tag-utong-utong. Sige lang tag-utong. Itong pa nga. Pero masugo man siya la. Masugo lagi pero dugay sa putol isa ka. Yan ay kwarto. La 4 lang pa. 4 na sad. Labo. Ginag-dwells. Pagkuyo na. Dwells. Ambot mga katik-tik dili maagwanta ni og di ka makasuko ani kawako. Mga murag kanang magpugong-pugong ikaw hinom na patay ka utong-utong mako sa kalagot. Ug dili na ko ma-voice out ang kalagot. Voice out. Ano man la? Ibig man kahiya. Taon-taon pangayo og kwarta, taon-taon pangayo og kwarta. Grabe ka lala. Nagluto ko og bulad kay ipasud anak kong Wako. Di na ba sige makaon aning bulad? Wako. Buwad sudan. Kay Fried chicken. Fried chicken daw la. fried chicken sa imo tinae. Di ka ana makasuko ba singhag mo ning imo fried chicken. Buwad ang sudan. Kanagbuan na. Di ka ganahan makaon aning buwad, kahumot, daghan makaon nga kanon kay buwad man. Unsa? Pili ka diha, una kay kwarta. Dayong pugayay dito, talbot, human, Sulbad pa ni Udto. sulbad ang paniod to. Nga si Wako la fried chicken man. Mukaon siya og sa dili. Bulbula, di na ko magpugos. Lechon manok daw po daw. Dito nung, kahino oron. La, lechon na manok. Dracula. Ja, Lechon manok ba? pili isa kadla kay trabaho. Bulan. Minti man bulan. Ko i-plaster din sa lamisa mo ikauna. Di kay magpili-pili pa mo. Yes, madam. Kay ang budget hutot abol sa ani pirme. Yes, madam. Yes, madam. A few moments later. Hi mga katik-tik. Maura tong among vlog. Na dili na ako makaya jud nga dili ko makasinghag kawako makasinghag jud ka. Ya. Hinaot unta na nalingaw mo sa among vlog. Hi, bye-bye. Aww.